Karong Thyroid Cancer Awareness Month, nagpahimangno ang mga espesyalista ngadto sa katawhan nga gilayong magpakonsulta o galing dunay makapa nga bukol sa liog aron malikayan ang mga komplikasyon nga posibleng musangko sa thyroid cancer. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Kasagaran nga walay bation, apan dili matud pa magkumpiyansa, sanglit posible gihapon nga duna na di ay problema sa thyroid. Kini ang pahimangno sa espesyalista labot sa sakit nga thyroid cancer. Lakip sa sintomas ni ini kay kung dunay makapa nga bukol sa liog. Most of them wala gi-cause. Others, pwede mamana, so hereditary, pwede sa family, kung naanay family history sa mga goiter or bukol-bukol or cancer, magpa-check up na gyud. Taasab ang risgo sa kadtong bata pa nga na-expose na sa radiation ug ang kakulangon sa iodine sa lawas. Dugang sa espesyalista, galing benign ang bukol unya gipasagdan. Posible gihapon kining mosangko sa cancer, pila ka tuig ang mulabay. Unsa man ang gidak-on sa bukol, kinahanglan nga mopailawom una sa physical examination. Mas maayo ang early detection ug saktong treatment. As a radiologist, we do ultrasound, very common po siya, na para makita kung unsa man tong bukol sa liog or kung kinahanglan ba siya i-biopsy. Tapos kung kinahanglan jud, then we offer possible surgery. Kung cancer man jud siya, kinahanglan siya tanggalon. Base sa datos, mas taas ang ihap sa mga babae nga dunay samang sakit kung itandi sa mga lalaki. Diin tulo ka babae sa matag usa ka lalaki sa tanang age group ang dunay samang sakit. Pag after sa surgery, gina-refer siya sa nuclear medicine. We do radioactive iodine therapy, RAI therapy. So ang ginahimo lang sa RAI therapy, ginainom lang siya. Tapos ang katunga tambal, mukalat sa dugo, muadto sa thyroid cells. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.